ng army. Nagsulob alang sa gubat, Balaan nga Ginoo sa tanan mao siya. puno ang kumande. Tawga kami sa pagdamdam, dada kami sa gubat, aron piltihon ang kaaway si Satanas, walay katungod. Dinhiling dapita, walay katungod dinhi, kay kining puloy-anan, gibuhat alang sa presensya sa Ginoo, walay katungod ang yawa dinhi. Si Jesus adunay tanang katungod dinhi, nihining dapita. Adunay siya'y tanang katungod dinhi, Kay kining among puloy-anan, gibuhat alang sa presensya sa Ginoo,